Day ka ang imong kaugalingon kay nakasurvive na punta sa bulan sa Nobyembre ug kabalo ko nga makaya gihapon nimo ang bulan sa Disyembre kauban ang atong Ginoo. Ayaw huna-hunaa nga nag-unsara lang ka kanang imong pamati nga walay nagmahal nimo, dili kana tinuod. Kay kung nahibalo ka lang, dako kaayo ang gugma sa Ginoo kanimo. Daghan mang grasya ang miabot sa atong kinabuhi. Gasa kana sa Ginoo sa imuha. Maong mapasalamaton ta kaniya kay wala tay laing ikabalos sa Ginoo kundi atoan lang nga mga pagpasalamat. Unsa ang imong mga kabalaka sa imong kinabuhi karon? Kwarta, paghigugma o uban pa isalig ang imong kabalaka sa Ginoo og tulog nga malinaw. Ayaw baya hunahuna ha nga kanang mga pagsulay kanimo gibuhat sa Ginoo para palisdan ka. Gibuhat kana sa Ginoo aron palig-onon ang imong pagtuo kaniya. Hinumdumi nga walay higayon nga gibuhian ta sa Ginoo. Kung anaa ka man sa kabaguhan karon, taliwala sa imong mga maot nga mga binuhatan sa una. Ayaw pagduha-duha o pagbag-o ug sa pagbalik sa Ginoo kay gibayaran na sa Ginoo ang imong mga sala.